Ang sanit na yun. Wala, baka. Kailang ka ba? Pila? Ano isa lang ang kabaw. Kano yung makabaw? Kano yung baka? Nga kayo kayo. Pilang rice? Ha? Di? Saan ka rice? Awit na? Ah, saan? Ano mo? Saan? Bayad lang ko daan, te. Isa lang, te. Oo, kate. Layo mo tayo ganina. Ano to? Nag-prank lang ko. Oh my God, sorry. Prank lang ito ko, te. Sa ko, di ka mo mukha mo yung prank mo. Hindi ko yun. Wala lang good. Okay, klaro diba? Ano? Ano, may klaro. Ah. Tagaan ka sticker, ya. Ipalo, ha? Asa man eh? Asa man eh? Naka Facebook. Kuhan mo, kuhan niyo. Anciano. We. Lagi. Wow. Ya, matanaw ko. Nakapalo ba ka? Ah, mga palayo, man ka. Dabe. I-search. Ay, mong classmate, oh. Asa mo kasi, taga Davao Dok ka? Dili. Kida. Basta magkuhan niya ang guanting. I-search ba kami? Classmate, dili, oy. Vlogger ba? Kuha ba ng mga ang search yung mga ano? Atro. Itong search dapat ako din. Bitaw naman sa niya kung cellphone sir. Kani. Wala? Talo. Amo ni. Ayaw ko ipusin ha. I-post lang ko na. Dagway, oy. I-post lang ko niya. Mao yung dagway sir. Ay lang, good. I-post ako ha. Unya. I-edit pa na ko ni. Ani ko tang dari sir. Usa man si pagtanggal ani? Tama na, diretso naman. Sige. Tanggal man siya. Ah. Ah. Ako na utang di ari. Dito sa tubangan, no? Iyo. Adi nga. Ay kuan man eh. Tawag ani. Ano tayo sige mga nyo. Nice. Kapit ra ko po, Andre. Kaon. Kaya shout na kayo shout out. Imong bana. Ha? Na kayo shout out. Ay, oh, lagi sila. Sige na, bye-bye na. Salamat. Shout out sa kananan sa Di Oro. Niud to ko dre na niud to. Bingaw kayo. Kita ka no, okay? Thursday. Kita na taga-Sino. Ha? Kita na taga-Dire. Salamat.